Sa ngalan sa Mahanug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Pit Senyor, mga igsuon, ang atong liturhiya karon alang nasa kapistahan sa Senyor Santo Niño o usab kini ang ikatulong Domingo sa ordinaryong panahon o kini ang adlaw diin atong giampo ang Christian Unity ug ang Holy Childhood Day. Mga igsuon, maginulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita sa pagsaulog sa santos nga misa. Isugid ko ang akong kasalanan sa walay paglimot. Isugilon ko sayod ka misalig lamang sa kaayo mo. Wag tanganan ang akong kasalanan ug ang kaluwasan nga kung gipaabot ipakana. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit. Ang mga tao din sa yuta, Ginoong Diyos langit tunghani, Diyos Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Hesukristo bugtong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, Ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuwa sa Amahan, dawatang among pagamuyo. Alam doon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, liha sa himaya sa Diyos Kaamahan. Amen, Amen. Himaya sa Diyos,
kita. Amahan nga nasa mga langit, ilhon unta namo nga Dios ang imong bugtong anak, bisan diya sa kaubos sa iyang kinaiya nga tawhanon. Ug simbaho namo ang santo ninyo nga among Ginoo nga gamhanan, bisan diya sa kahuyang sa iyang pagkabata. Himua nga magsunod kami kaniya sa matinud-anon nga kasing-kasing. Tabangi kami sa pagdawat uban sa kahinangop sa usa ka bata sa iyang gingharian dinhi kanamo, ug sa pagdangat sa ganti nga gisaad alang sa mga mapaubsanon. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Dili nabatiog kasubo ang kaniadto nagantos. Sa miaging panahon, gipakaulawan niya ang Zabulon ug ang Neftali. Apan sa umaabot nga mga adlaw, himuon niyang nindot ang agianan latas sa dagat. Ang yuta unahan sa Jordan, ang Galilea nga gipuy-an sa mga langyaw. Ang katawhan nga kaniadto naglakaw sa kangitngit, nakakitag dakong kahayag. Ang nagpuyo sa mangiog nga dapit, gisidlaka na sa kahayag. Gipadaghan mo ang mga molupyo sa nasod, Ginoo. Nagmaya sila diha sa imong atubangan, sama sa pagmaya sa mga tao inigkating ani. Og ingon nga maglipay ang mga tao, inigbahin-bahin nila sa ilang inilog. Kay gigupok mo sama sa nahitabo sa Midian, ang yugo nga iyang gisangon, og ang karga nga iyang gipasan, og ang garote sa nagdaog-daog kaniya. Kay sunugon daw sugnod ang tanang sapatos sa mga sundalo nga nagpaingon sa gubat. Ingon man ang tanang sapot nga natumog sa dugo. Kay nataw alang kanato ang usa ka bata, gihatag kanato ang usa ka anak lalaki, ug siya ang magmando sa tanan, ug nganlan siyag maalamong magtatambag, Dios nga gamhanan, walay katapusang amahan, prinsipe sa pakigday. Ang pulong sa Ginoo. Ang tanang katawan sa kalibutan, nakakita sa kadaugan sa atong Diyos. Ang tanang katawan sa kalibutan, nakakita sa kadaugan sa atong Diyos. Awiting bagong awit ang Ginoo, kay nagbuhat siya katingalahang mga butang. Pinaagi sa iyang gahom ug balaang kusog, nakabot niya ang kadaugan. Ang tanang katawan sa kalibutan, nakakita sa kadaugan sa atong Diyos. Gipahayag sa Ginoo ang iyang pagdaog, gipailan niya sa kanasuran
ang iyang makaluwas nga gahom. Gituman niyang iyang mga san sa katawhan sa Israel, uban sa walay paglubad nga gugma ug pagkamaunungon. Daigang Ginoo, dinayugan sa mga alpa, pagtugtog ug huni diha sa mga alpa. Bulhutang mga trumpeta ug mga budyong, ug singgit sa kalipay, atubangan sa Ginoo ang atong hari. Ang tanang katawhan sa kalibutan, nakakita sa kadaugan sa atong Diyos. Hinutlo, gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Magpasalamat kita sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Kristo nga nagpanalangin kanato sa tanang espirituhanon gasa sa langit, diha sa atong pagkahiusa kang Kristo. Sa wala pa buhata ang kalibutan, gipili na kita sa Dios aron maiya diha ni Kristo. Aron mabalaan kita ug mawalay sala sa iyang atubangan. Tungod sa iyang gugma, daan nang gibutan ang Dios nga sagupon niya kita nga mga anak pinaagi ni Kristo. Mao kini ang iyang gikahimutan og tuyo. Daygon nato ang Dios tungod sa iyang hilabihang pagtagad kanato, pinaagi sa iyang hinigugmang anak. Tungod niini, sukad sa pagkadungog ko nga mituo kamo sa Ginoong Hesus og nahigugma sa tanang katawhan sa Dios. Wala ako'y hunong sa pagpasalamat sa Dios tungod kaninyo. Gihinumduman ko kamo sa akong mga pag-ampo, og naghangyo ako sa Dios sa atong Ginoong Kristo nga gamhanan, Amahan, nga hatagan unta kamo sa Espiritu nga maghimo kaninyong maalamon og magpadayag sa Dios kaninyo aron makaila kamo kaniya. Naghangyo usab ako nga malamdagan unta ang inyong salabutan aron masayod kamo unsa ang paglaom nga alang niining gitawag kamo. Og hinaot usab unta nga masayod kamo sa kahupong sa mga panalangin nga gisaad niya sa iyang katawhan. Ang pulong sa Ginoo. Ang hinumana kaninyo. Pagbasagikan sa santos nga ebanghelyo, sumala ni Mateo.
Niyadong higayuna ang mga tinun-an nangadto kang Hesus og nangutana, kinsa man ang labing dako sa gingharian sa langit? Si Hesus mitawag og usa ka bata ug gipatindog niya sa atubangan nila ug miingon siya, hinumdumi kini, gawas kun mausab kamo ug mahimong sama sa mga bata, dili gayud kamo makasulod sa gingharian sa langit. Ang labing dako sa gingharian sa langit mao ang magpaubos sa iyang kaugalingon ug magpakasama niining bataa. Ug ang magadawat og usa ka bata nga sama niini sa akong ngalan, magdawat kanako. Matnguni ninyo nga dili kamo magtamay bisag usa niining mga gagmayng bata. Kay sultihan ko kamo nga ang ilang mga anghel atua kanunay sa tubangan sa akong amahan didto sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Manglingkod, may hapon sa tanan. Pit Senyor, mga igsoon, karon siguro sa syudad, ang mga tao malipayon, nagtapok, nagpunsisok, aron magpasalamat sa mga grasya. Nindot kaayo nga tungod kay daghan kayo, malingaw, nan ang uban, way tulganay, kay dili kapuyon, kay daghan man dito nga nagtapok o magdungan sa pag-ampo. Ug mao ni mga kaigsunan adunay nindot ka quotation nga nag-ingon, if you want to walk far, walk with others. Gusto ka nga makaabot kag layo, kuyog sa uban o kadaghanan. But if you want to walk farther, walk with God. Kung gusto ka nga makaabot og mas layo pagyod, kuyog sa Ginoo. Walk with Jesus. Mao kani ang nindot kaayo nga sa ato ang gisaulog karon ang sinulog. Nindot kaini nga imahe, unsang klase nga panaw sa kinabuhi nagkinahanglan kita kauban. Nagkinahanglan ta kauban. No man is an island. Nagkinahanglan tag kauban every day, kada adlaw. Nagkinahanglan tag samuan nga atong kasumbungan, samuan nga atong kagunitan, samuan nga atong makauban matag adlaw maistoryahan nga kinahanglan ta ni ana. Pamilya, amiga, amigo, barkada, community, usa ka katilingban nga maoy kuyog nimo every day. Nga mao'y mag-encourage nimo, mao'y magsigi og dasig nimo padayon lang. Okay ra na brad, kaya ra lagi na. Adunay mga tao nga ingon ana. Nga usahay mo nay makapalahutay nato bisan unsa ka bugat ang mga problema, mulahutay ta tugod kay ma-feel nato nga we are not alone. Natay kauban sa ato ang pagpuyo matag adlaw. Apan usahay dili malikayan. Nga usahay ang pinakasuod pag imong kasing-kasing diha sa panaw, mao pay makasamad kanimo. Dili na to malikayan nga kapuyon ka. Gusto nimo mohunong, gusto nimo nga dili na kamo padhayon tungod kay nasakitan ka. Usahay katong mga suod pa nimo kasing-kasing. Mao'y makapasakit kanimo diha sa panaw. Ug mao kini ang gitudlo nga nindot nining ato ang selebrasyon kining sinulog. Kay ngano? Kun naa may makapasakit kanimo, makadismaya, makalagot, nan pasayloon nato. Forgive and forgive and forgive until the end. Kay mao ni ang sinulog nga usa na to pag move on, usa na to pag move forward. Pwede ta nga mo step back, one step backward, but two steps forward.
Nga sa ato pa bawi. Kaya mao man sinulog. 2 steps forward, 1 step backward. Mao nang sayaw. 2 steps forward, 1 step backward. Mao nang sinulog. Mao na nga sa ato kinabuhi ingon ana sa unta. Gitudluan kita sa Ginoo sa ano to paglakaw everyday nga usahay makapabukat, adunay mga tawo nga makapasakit kanato, makasama sa itong kasing-kasing. Then learn to say sorry, learn to say I forgive you. Kay ang forgiveness dili na sa person, but ikaw ang unang makabenefit ti ini aron ikaw dili mahuktan ni ana ug ikaw makapadayon sa panaw. Ug mao kini ang nindot unta nato nga bag-uhon nining ato ang pagsaulog ni Senior Santo Niño ang batang Hesus. Magtudlo ka nato nga sa atong pagpuyo ni ana ato nga gipuy-an nga sa ato ang kanunay nga pagpasaylo. Wa kita muhunong, mupadayon, puti pasabot, saylo lang. Ayaw kalansang. Madepress ka kay malansang ka diha kay daghang ikang expectations. Dapat. Bawal. Pwede bag. Ug dili na mahimo karong adlaw, then move on, move forward. Kay mao ni ang itudlo sa Ginoo. Kay ngano, wa ta niya biyae sa ato ang panaw. Usahay lang kita lay dili mo padayon. Usahay kita maoy dili magpaagak sa Ginoo. Mohunong ta. Imbis ang Ginoo nagsigi og dasig padayon lang. Usahay kita maoy mohunong tungod kay daghan kaitag expectations sa ato ang kaugalingon. Mo na nga sa unang pagbasa gitudluan kita nga sa imong pagpanaw kung padayon lang ka ang katawhan nga kaniadto naglakaw sa kangit-ngit nakakitag kahayag naglakaw. Wala magtindog, wala maglingkod, wala magstandby, wala magpundo. Naglakaw. Yes. Kita usahay maglakaw ta sa kangit-ngit. Pero bisan unsa na kangit-ngit, lakaw lang. Padayon lang. Makakita ra lagi kag kahayag. Kaya ang Ginoo nakakita kanimo. Nasayod siya. Unsa nang nakapangit-ngit sa imong kasing-kasing. Unsa na mga mangiob nga magabatasan. Kahakog, pagdumot, kalagot, kaligut-gut. Maunay magtaklob nato. Makapaluya nato. Pero just move forward. Matud pa sa brand, just do it. Padayon lang. Kay mauni ang gitudlo ka nato. 1 step backward, nasayop ka, I failed. Sus, pakyas yun ko. Yes, okay na. Forgive yourself. Bangon. 2 steps forward. Learn to say, sorry, it is my fault. I promise not to do it again. What can I do? Nga dili na nako mausap. Moving forward, nga na ay mga learnings. You cannot promise perfection. Why perfecto? Di na ito ma-promise nga perfecto. Nga di na ito mapasakitan ang usag-usa. Nga di ka makapasakit pagbalik sa imong asawa, imong bana. You cannot promise. Pero every day, learn to forgive. Matud pa sa kanta ni Ben and Ben, you never really love someone until you learn to forgive. Padayon lang. Kaya mauni ang gitudlo sa Ginoo. Nga sa ikaduhang pagbasa, si San Pablo, nagapahinamdum ka nato. Nga kita gipanalanginan sa Ginoo tungo sa inggugma. Gibutan ng daan sa Dios nga sagupon kita nga iyang mga anak. Kitang tanan mga anak sa Dios pagkanindot nga identity. Nganong maluya man ta. Nga anak man ta sa Dios, salig ta nga dili ta niya pasagdan. Sama sa mga anak sa panimalay. Salig na sila. Nga inigkaugma na ay lungagon, inigkaugma na ay makaon, salig sa ginikanan. Nga wa sila kabalo ang ginikanan, munas ginhawang pagpangita og kwarta para pang tuition, pero sila na eskwela, kaya ni salig sila. Bayaran lagi ni mama akong tuition, bayaran lagi ni papa akong tuition, salig sila. Kita, mga anak sa Diyos, salig tas Ginoo.
Hagba mga ganita, bangon. 2 steps forward. Kaya kita mga anak sa Diyos. Pagkanindot. Ug mao na ang itudlo na to sa Ebanghelyo. Isip mga anak sa Diyos, kita unta adunay batasan nga magpakaanak. Nga buti pasabot sama sa bata. Matod pas Ginoo, sama sa bata. Unsa man ang usa ka bata, ang attitude sa usa ka bata, yes, masakitan, muhilak, pero inikataod-taod, amigo na magbalik kay nakapasahilo. Ug mao na ang itudo sa Ginoo. We are all missionaries of God's love to the world. Mao nang usahay muhunong atong kinabuhi. Kapoy, wa na ta kapadayon. Hangtod karon nagsige gyud bungol, nahunong ang tuyok sa imong kalibutan. Nabiyaan na ka tungod kay wa na ka magpakaanak sa Dios. Nalimot ka unsaon pagpakabata. Learn to forgive, forgive, and forgive, and forgive, and forgive until the end. Mao kini mga kaigsuunan ang ato anta nga ibutang sa kaugalingon. Kay ang pagpasaylo ni salig ka nga ang Ginoo nasayod unsay anaa sa imuhang kasing-kasing. Lord, kining tawhanan nakapasakit nako. Pero Lord, ako siyang pasayloon. Kay nisalig ko Lord nga imo siyang bag-uhon. Ug mao nang attitude sa usa ka bata. Kabalo mingon nga I do not know everything. Kabalo mingon nga dili na nako kaya ma. Aga ka ko makidanglog. Humility mao na ang pagpaubos mato ni Jesus sa ebanghelyo. Ang pagpaubos muangkon sa atuang mga kahuyangan. No cover up. Daghan na to sa mga politiko, tabunan ang tanan, aron lang preserve ang dungog. Dili ka mao atubang unsay tinuod. Learn to accept the consequences. Learn to be a childlike, not a childish, but a childlike. Mao ni ang gusto nga ipapuy-an sa Ginoo kanato. Nga moangkon ta sa atong mga kahuyangan, andam ta maingon, sorry, it is my fault. Please, forgive me. Kaya maubinay atong gitulo sa mga bata. Kaniadto, karon mga bata, okay naman, di kayo. Kaniadto sa among panahon, ako batang 90s, magkasala me, bukbukon, paludhon sa altar. Kaya nga no, tudluan mi sa among ginikanan, pangayag pasaylo sa Ginoo kay nakasala ka. Nindot kaayo. Nga nakasala dahil may sa Ginoo kung kami musupak sa ginikanan. Mao na nga paludhon, a symbol of humility. Muluhod atubangan sa Ginoo kay nakasala ko. Learn to be humble. Kay mao ni ang attitude sa usa ka bata. Nga kung humble ka, kay balo ka nga ikaw na hagba, you step backward. Aware ka nga, murag na atas sa magugusa ka step, then bangon ka. Akong dublihon. Maningkamot ko, mutubo, ug mulambo sa akong pagpuyo, matag adlaw. Mao nang attitude sa usa ka bata. A child knows when to walk alone and when to hold on. Ang kunta nga dili nato kaya ang tanan. Diha usa ka higayon nga ako nagmisa sa kining alang-alang, dungan man siguro tos pista din he. Alang-alang misa ko niya paghuman sa misa munaog misa walog kay atos agbang ang salo-salo. Unya kay pag-abot ito sa atbang okay pa. Nagsalo-salo mi niuwan man. Pirti mang dang luga dahil diha. Ni akong sapatos kay katumang dili pang lapok. So bisag magtindog ka, may slide ka.
Unsaon pag-uli nga perti magdangluga. Apan daghan kaayong mga tao nga miingon, Pader, are, giaga ko. Gigunitan na rin, Pader, gisalo-salo ko dito. Gisalo sa mga taga dito. Ako, bisag huna-una na ko nga mas bukat pa ko ni adtong nag-aga ka na ko, nisalig ko kanila. Kasi sila mo'y mas nakamao, sila'y taga dinhe, sila mo'y mas ligon ako, sila mo'y mas nasayon. Nakauli ko. Nakaingon ko sa kong kagulingon. Sus, kung naingon pa ko nga, kaya na ko ni nga mo lugsong dito. Unsa kay purma na ko, magligid-ligid dito. Mingon sila nga nung wamandak pa ning baboy, pista man taron. No? Ingon anak ba? Nga andam ta muangkon sa ato ang mga kahuyangan. Dili na to makaya ang tanan. Matud pa sa philosophy, limited being. Kita, dili na to kaya ang tanan. Learn to be like a child. Kuya, tiya, tito, ma, pa. Tudloi ko, dili na ko kaya. Kada adlaw unta kita magkat-on. Magkat-on. Aron kita layo ang maabtan. Hopefully, heaven. Tungod sa atong pagpaubos matag adlaw, sama sa usa ka bata, learn to forgive and forgive and forgive and forgive. If you want to walk far, walk with others. But if you want to walk farther, walk with God. Pit Senyor, manindog. Nagatuo ako sa Dios nga mahan, magkagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. O kay Jesucristo nga nakabugtong Ginoo nato, nagipanamkon sila lang sa Espiritu Santo. Kaya anak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matayo, gilubong, may kunsad sa mga minatay sa katulog ka adlaw na banhaw, may sa kasalangit na galingkod sa tuo sa Dios nga mahan, magkagagahom sa tanan. Gikan dito mubalik siya aron paghukom sa mga buhi sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, sa kinabuhing dayon. Amen. Ang Dios nagpakatao, kay buot man siyang makikuban kanato. Dinasig sa maong kamatuuran, masaligon kitang upadangan sa atong mga panginhanglan ngadto sa amahan, ug moingon kita, O Señor Santo Niño, kaluy kami. O Señor Santo Niño, kaluy kami. Nga ang simbahan, mahimong kahayag ug bahandi sa tanan nga mituo kang Kristo, magampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, kaluy kami. Nga ang atong nasod nga Pilipinhon, mudanag nga kahayag alang sa ubang mga kanasuran, magampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, kaluy kami. Nga sila nga nabutaan sa bahandi niining kalibutan, makakaplag sa matuod nga kahayag ug kalipay diha kang Kristo, magampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, Nga ang mga kabatanunan, malipay nga mga lagad kang Kristo ug sa iyang simbahan, magampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, kaluy. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, kaluy. Nga ang tanang nangamatay, makadayon na sa tunayng himaya ug kalipay uban kang Kristo didto sa langit, magampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, kaluy. Amahan, mapasalamaton kami nga imong gipadala kanamo ang imong bugtong anak. Mahimo unta siya nga kahayag sa among pagpanaw ni ining kinabuhia o giya nga magdala kanamo subay sa dalan sa kaluwasan. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo, Amen. ang lingkod.
Mga igsuon, pag-ampo kamo, aron ang ako ang inyong sakripisyo. Dawaton na ta sa Dios nga mahan, nga makagagahom sa tanan. O Dios, among amahan, uban sa mga sadya nga mga kasing-kasing ug sa buhi nga pagtuo, nagasaulog kami karong adlaw sa mga misteryo sa paggabata sa imong anak nga nahimong usa kanamo. Himo ang kining sakripisyo, diin kami makahatag kanimo sa angay nga pagsimba, magpasig-uli kanamo nga kanimo sa hingpit. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay karon imong gipuno sa kasadya ang among mga kasing-kasing tungod sa among pag-ila diha ni Kristo sa pagpadayag sa imong gugma. Bisan tuo dili makita ang himaya sa iyang pagka-Dios, apan karon nakita siya nga nagpagatawo sa magayod kanamo. Si Kristo mao ang imong anak sa wala pa ang tanang panahon, apan karon nahimugso siya sulod sa panahon. Sa pag-anhi niya aron pagpabangon ngadto kaniya sa tanan nga napukan, ingon man sa pag-uli niya sa kahiusa ngadto sa tanang kabuhatan, iyang gipabalik ang mga tawo nga gihinginlan nga na sa imong langit nung gingharian ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa Santos gayud ikaw, Amahan, ug gidayeg ikaw nga makatarunganon sa imong mga binuhat, pinaagi sa imong anak si Jesucristo among Ginoo. Ang tanang kinabuhi, tanang kasantos, nagagikan kanimo sa gahom sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon, nagatigom ikaw og mga tawo alang kanimo, aron ngagikan sa silangan, hangtod sa kasadpan o sa kaputli nga gasa, ikahalad alang sa himaya sa imong ngalan. Busa Amahan, ania kining mga gasa,
Himua kining balaan pinaagi sa gahom sa imong espiritu. Aron mahimong lawas ug dugo sa imong anak nga si Jesucristo among Ginoo nga misugo kanamo pagsaulog ni ining misteryo. Ni anang gabi nga siya gibudhian, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo og miday, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-an, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab og midayig, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikanini. Kay kini mao ang kahalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ahang dugo nga iulak alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Amahan, sa paghandom sa kamatayon nga gisantos ni Jesucristo alang sa among kaluwasan, sa iyang mahimayaon nga pagkabanhaw ug sa iyang pagkayab nganha sa langit, kami
andam sa pagsugat kaniya sa iyang sunod nga pag-anhi, nagahalad kanimo. Niining santos nga buhi nga sakripisyo, dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kahimot ipagsudong kining halad sa imong simbahan, dawata kining biktima kansang kamatayon, nakapahiuli kanamo nganha kanimo. Itugot nga kami nga gialimahan sa iyang lawas ug dugo, mapuno sa Espiritu Santo ug mahimong usa ka lawas ug usa ka espiritu diha ni Kristo. Himua kaming halad nga tunhay alang kanimo, aron makaambit kami sa kabilin uban sa imong mga pinili, una sa tanan, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostol ug mga martir, ug sa tanang mga santos nga among gisaligan nga mutabang kanamo, pinaagi sa ilang makanunayong pangaliya nganha kanimo. Itugot Amahan nga kining among sakripisyo nga nakapahiuli kanamo nganha sa atong panaghigalaay, makapadangat sa kalinaw ug kaluwasan sa tibuok kalibutan. Liguna diha sa pagtuo ug pagigugma ang imong simbahan nga nagapanaw dinhi sa yuta. Ang imong sulugoon si Leo among papa, si Alberto among obispo, ug sa tanang mga obispo, uban sa tanang mga pari ug sa tibuok mong katawhan nga imong gitubos. Patalinghogi Amahan ang mga pag-ampo ni ining imong katawhan nga ania karon sa imong atubangan. Dugtunga diha sa kadait ang tanan mong mga anak nga wala man naghiusa dinhi sa tibuok kalibutan. Mapuanguron padayuna sa imong gingharian ang among mga igsuon nga nangamatay ug ang tanan nga among mga higala nga mibiya sa kalibutan. Nagalaom kami nga dinha makatagamtam kami kadunay sa imong himaya nga walay katapusan. Ikaw nga nagahatag kanamo sa tanang butang, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatagan ha kanimo makagagahom nga Amahan, diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa Amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anak ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ang
Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihantag ko kaninyo. Ayaw tanaw ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita ta ang pag-inigsuunay. Peace be with you. Panagdait man na kaninyo tanan. Kini mawang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan na gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo dila ko ang panito. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka, uban ka nako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. O Dios among amahan, nining santos nga Eucharistia, imong gitagbaw ang among kagutom. Uban sa Santo Niño, nga gianak ni Maria nga Birhen, mangita unta kami kanunay sa pagtuman sa imong kabubuton, magtubo sa panuigon, kaalam ug grasya, ug masayod nga nakapahimuot kami kanimo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Langitong Amahan, salamat sa gasa kinabuhi. Salamat sa mga kabataan nga ania sa mga tubangan. Panalangin ni sila Ginoo. Himuan silang imong mga buutan nga mga anak. O kanunay aga ka sila. Tungod kay sila man ang kahayag sa among kalibutan. Sila ang magpahinumdum kanamo unsaon pagkahimong labing dako sa gingharian sa langit.
Sila ang magtudlo kanamo unsaon pagpaubos sa among kaugalingon. Sila ang magtudlo kanamo unsaon pagpasaylo kanunay. Sila ang magtudlo kanamo unsaon pagpuyo nga kanunay nga magmalipayon. Panalangin ni Ginoo ang mga katawhan, ang pamilya, ang ginikanan, ang katawhan nga nagpalibot ining mga bataa. Himoa silang ilang kahayag nga mag-agak sa saktong dalan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amahan namo nga naka sa mga langit. Sa ngubay nga tanan, bulahan ang kunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa maghimatay. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo, maingon sa simlan karon sa gihapon, sa matiigan nga walay katapusan. Ang Ginoo maana kaninyo, ug manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, darang gugmaw kalinaw ni Kristo. Viva Pit Señor!